Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga igalayigson, mga ingat daw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa maayo nga panglawas. Hatod kini kanato sa mga kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama ug tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Mga produktong 100% herbal, why side effects, why overdose? O kini mga igalayigson ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, apil usab ang ato ang SED Liniment Oil. And sama sa naandan, kauban gyapon nato ang ato ang gwapong partner sa ato ang health, si Sir John. Sir John, hello and mayong adlaw kanimo. May adlaw ani mo Sir Rick no og sa tanan natong mga tigpaminaw din na. Para mag blooming kayo nga atong hamis ang ato ang panagway. Mura mag nakagamit ni siya og kanang kuan, SED Celebrity Beauty Soap og SED Celebrity Kojic Soap. Kay pula-pula man. sa atong mga kaigsunan niya karon nga nagpaminaw og naglantaw sa tuang video, maayo nga adlaw kaninyong tanan hinaut-unta nga maayo ang inyong panlawas karon. Gumikan kay karong mga panahon na medyo salabtunon kaayo ang panahon, Sir John, no? Naay panahon nga super init yun kaayo. Napoy panahon nga mukalit lag ulan inig ka hapon, no? Mo ni ginaingon nga kanang natay changes sa ato ang weather. Sa mga yunani nga mga sitwasyon, Sir John, lagmit ang mga igsuon nato, labi na katong mga mahiligon nga magpainit, lagmit maygo sa ginatawag nga sore eyes or kining ginatawag nato medically as conjunctivitis. Correct ba kini, Sir John, no? Nga usa sa mga factor niini kaning ginatawag natong init. Tagay ko nimi gamayng information, may tungod aning ginatawag natong conjunctivitis or kining ginatawag natong sore eyes. Kining piskat no Sir Rick no kay tama tumingon nga aduna gyud dako kayong epekto ning sobrang init no sa tong lugar, sa tong panahon no area. Tungod man ano kay ang mga kagaw siyempre no nasa mahulog man na sila din sa salog no sa yuta no. And then so sobrang init kaayo no madala ni sa kuan sa singaw sa yuta no. Nga which ang usa sa mga pinaka openings no sa tuang lawas maliban din sa tuang baog ilong no ug dunggan kini ato mata. So kining mata magod kay tungod aduna siya pagkabasa-basa no moisture no. Kining mga abog kaning mga agaw nga mada no sa kanang sa singaw no sa sungaw sa yuta tungod sa kainit ug sa abog no nga madala sa hangin kana cause dito sa katong ginaingon nato nga piskat o katong sore eyes. Mostly no nga sa tuang kasinatian kasagaran nga ni mahitabo dito sa katong mga summer times no labaw na karong April May na mga estudyante kinahanglan gyud nga magbantay niini sa eskwelahan no kay perting inita gakiat gadula tapos ang kagaw kadilot na nagnalang sa bisan asa no nga pwedeng mahimong hinungdan dito sa pagka irritate sa iyang mata. Alam mo, kalot din ng mga kamot, no? Ng mga gunit sa bato, gunit sa mga bisan asa, tapos kalot din sa mga mata. So, inana ang maragyahang presentation, Sir Rick, no? Sa sinugdanan, nga nung ang usa ka tawo makapiskat. Okay. Sa mga kaigsunan nato na karon nga nagpangutana kung unsa ang sore eyes kung kaning ginatawag nga conjunctivitis, mao kini ang pangpanghubag sa transparent nga lamad or kining ginatawag natong membrane sa atong mga mata nga kung tawagon conjunctiva.
nga naglinya kini sa imong mga tabon-tabon or kining ginatawag natong eyelids ug parte kini sa imuhang eyeballs. Adunay daghang mga posibleng hinungdan nganong ang usa ka tawo makaangkon sa sore eyes. Usa niini ang impeksyon o bakterya o baka viruses. Usa-usab niini mao kaning reaksyon sa allergy sa pollen, sa bulak o baka dander nga gikan sa hayop kanang bitong murag dandruff sa mga hayop, no? O baka kining mga chemical nga maka-irritate sa atong mga mata. Susama pananglitan sa aso sa sigarilyo, chlorine kanang maglabata o guban pang mga chemical nga sagad ra po natong makita sa atong panimalay bisan pag kaning mga spray bitaw kanang air spray, no, kanang anti mosquito sprays, no, makahatag po na og pagka-irritate sa atong mata. Ang mga simptomas sa sore eyes mga higalag-igsoon mao kanang sobrang pagpangatol sa ato ang mga mata, magpula kini, adunay makita nimo nga murag sakit kanang imong mata inig tanaw-tanaw, no, kanang inig lingi-lingi bitaw nimo mo sakit siya. Magluha-luha pud kanang imong mata ug tungod kay magluha siya adunay daghang muta nga manggawas. Ang mga ginatawag natong allergic sa impeksyon sa mata mamahimo usab nga hinungdan nganong kita makaangkon kitag mga balatian sa ato ang mata. Apil na niini ang pag-angkon sa pula-pula o pagpangatol nga eyeballs nato. Kasagara sa mga ingon ani nga ginatawag natong sore eyes, mga kasinatig sila og itchy, no, katol og irritated ang mga mata. Mo nang mubati gid sila og kani bitong pagpampahid, no. Kay once irritated kaning atong eyes, ladies and gentlemen, ang usual ginatong ginabuhat is mangalot gyud da, no. Ug kung atong kining kanunay nga kaluton, hinungdan kini nga mag-irritate sa mot mo lang magpulag pag-ayo kaning atong mga mata. And advice lang sa katong mga kaigsunan nato ang natakdan bitaw sa kining shall we say na naigo ani ginatawag nga sore eyes. Kung ang imuhang right eye na ay sore eyes, ayaw kaluta and then ipasa nimo sa pikas. Kay sigurado nga ang pikas na po nimo nga mata magpula po nagapil. Napuyoban po mga higalang igsuon nga inana ang nahitabo, no, kanang isa ra nga part sa ilahang mga mata ang irritated. But then tungod kay syempre, no, sambol, halang, medyo katol, o inigkalot sa pikas, pagkataon-taon mukalot po sa pikas, di ang nahitabo ang viruses or mga bakterya nga nasa imong pikas mata mabalhin nimo sa pikas mata. Pero ngano ka na sa inana Sir John, no, kana bitong ang tao galing as gisor eyes or inana manggali ang situation for example, and then kita nga wala maglantaw ta nila murag sambulan po na nga atong mata, no, murag ma-feel po nato nga kanang katol yung mata. Sama ra na sa mga kwan kanang giingon bitaw nila higalag igsoon. So usa ka kwarto pananglitan bisan pagpipila mo kabo kung naay usa sa inyo manghimuta, kamong tanan manghimuta. inana nga logic kay gumikan kay namang gud na siya sa atong mga mata. Mo nang kung ang usa ka tawo higalag igsoon makita nimo nga sore eyes gali tutukan pud nimo, murag feeling pud nimo murag action pug pangatol ng imong mga mata. Tinuod gyud kay na Sir Rick, no, actually psychosomatic man na, no, kanang ang reaction matungod na sa psychologically natay mga masundog na to, no, kanang imong tama to imong kaganang pag once nga mo hilabot na gani kasi mong mata mo inani ka ang imong katstorya po ang imong mga kauban sa balay mo limpyo po sila hang mata. So same po na sa kanang kanang muyon gani kanang ganing mo kan mulanghab mudugang kamangwan ka mo pati mo ka istorya matakdan sa mugorag katulgon na sab siya, no. So inana, no, ang reaksyon mo nang usahay kinaatog yung ginahingnan perminti, no. Ay akong ibalik ng gamay mo nang usahay kanang mga kaingon sila nga basig matakdan ka pag motutok ka ng mata anang gisor eyes, no, o kanang ipiskat. Actually wala man gyud na siya kalabutan din na sa kanang tinututay mo anang kuan. Ang importante lang gyud nga dili ka kanang kamot sa katong nagunit sa iyang affected na mata, no, katong na affected na mata infected, dili na maabot sa imuha or dili ba mo magkamay, no, wala mo muwi ka ng mga walay nana na mga pamaagi, no, o kanang mga panghitabo nga naay chance, no, nga mobalhin ang kagaw dito gikan sa iyang mata ngadto sa imuha. Kay usay di pantayan, no, nga apir mo dito niya. Kataw-taw ara din kasi yung mata wala na takta na gyud ka pamayo dito nang iskat. Yan very highly communicable gyud kayo ning kaning mga kagaw nga sama aning naga-cause aning atong ginatawag na conjunctivitis kuya Sir.
Alang sa katong mga kaigsunan nato dihang nag-sore eyes, ang pinakalabing maayo nga pagabuhaton pananglitan ikaw aduna kanini nga matang sa problema. Always gyud nga hunahunahon nato first ang pag-amping sa atong mga mata. Maggamit kitang mga eyeglasses para dili siya sambol, dili siya sakit. And then at the same time, kung pananglitan mo tutok manggali ka sa adlaw, kanang somewhere nga kanang medyo hayag, dili kayo maapektuhan kanang imong pananaw, no? Murag dili kayo mag-irritate sa mot. And then, ang purpose po sa sunglasses is makaprevent nga magsigi kag hikap sa imong mata. If ever, for example, gamuta or baka medyo na ay, ma-feel ni mga murag kanunay galuha ka ng imong mata, maayo nga magamit ka og tissue or maybe siguro ka ng handkerchief, pero kung tissue kini, imo gini siyang ihipos nga malabay kini siyang tarong. Ang uban na ning ginabuhat is na sila ilain nga plastic cellophane nga sudlan nila sa ilahang tissues nga human nagamit silang mata didto nila ibutang, and then pagkahuman ilabay sa basurahan. No, dili Yes. nga kanang ipasaya-saya kay basig magamit mahikap sa ubang mga tao nga wala kabalo. Matakdan nila sila. Kung handkerchief pod, for example, make sure nga one day lang ang gamit. Nga for the whole day, for example, nga muna siyang handkerchief imong gamiton, pagkagabi imo na dayon na siyang palabhan or imo na dayon siyang labhan aron magamit na po nimo the following day. Regularly, Sir Jan, no, naaraman sa mga 7 days to 14 days ang piskat, depende sa severeness niini. Ang maayo nga siguro nga pagabuhaton sa atong mga kaigsunan nga agi aning piskat is magtumar sa said panyawan ng mga kapsula. Pwede ang Sed Panyawan Plus o baka kaning atong Sed Panyawan Garlic. Gumikan kay kini sila, aduna kini sila panyawan nga tanom nga diin na pamatudan nga maayo usab kaayo alang sa ato ang mga mata. Makapahayag, makahatag og alibyo kung aduna poy irritation nga ma-feel. Kay kini bang panyawan man gud Sir Jan, aduna man gud ni siya murag pain relieving effect ba sa atong lawas nga imbis ang ato ang piskat mo abot og mga 7 to 14 days, at least nara siguro sa mga 5 days, no, ang atong pangagwanta kung magtumarta kanunay sa ato ang Sed Panyawan nga mga capsules. Tinuod yun na Sir Rick, no, ginapakusgan man gud niini ang ato ang immune system, no, aron nga mas mabatukan tong mga kagaw nga nakahinungdan, no, sa katong pag karoon na to aning ginatawag nato nga piskat o kaning conjunctivitis. So kinahanglan gyud, no, nga di gyud nato kalimtan bisan pagwa tay sakit, no, kinahanglan gyud na atuag yung i-maintain, no, sa pagtumar ang atong mga produkto sa said marketing. Aron nga madipinsahan gyud ta sa mga nagkadaiyang mga balatian sama ning summer na karon na panahon, no, init kaayo. So grabe gyud kaayo, no, dili lang piskat, no, pati ang ginatawag nato nga dengue, no, nani nga mga panahon na init kay sa buntag, pagkagabi mo ulan og kusog, no. So kinahanglan gyud nato nga aduna gyud tay partner permanente sa pagdepensa sa atong panglawas. So kani atong mga produkto sa set marketing available gyud ni bisan asa, no, sa atong mga nag-unang mga drugstore, no, sa atong lugar. And speaking of course sa ato ang mga produktong herbal alang sa katong mga kaigsunan nato nga gustong makaangkon sa mas maayo nga panglawas, nga adunay depensa, adunay insaktong hinagiban batok sa mga balatian ang atong mga produkto, mao kining atong Sed Panyawan Plus, ang kapsula nga adunay gahom sa mangosteen ug luyang dilaw, ang ato ang Sed Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa ahos ug usab sa banaba, and of course napud tay Sed Kogon Herbal Capsule, ang naginusarang klase sa kapsula higalag igsoon sa market nga adunay gahom sa Kogon grass. Kaning Kogon grass, Sir Jan, grabe kayo ka potent ni nga klaseng kaning sagbot, no. Daghan na kayo nakapamatuod sa kayuhan ini ug sila mismo makapamatuod gayud sa kaepektibo sa Kogon alang sa mga klase-klaseng mga balatian nga bisan paganig kining ginatawag nato nga prostate enlargement, no, matabangan nga mapakiyos ang pagpangubag. Ang katong mga kigsunan natong mga kababayenan nga nagsinati og kanang ginatawag nato nga mga dysmenorrhea, kaning problema sa monthly period, kanang palak-palak na panahon nga kusog kaayo, napoy panahon nga nang murag wala, murag gamay ra kayo. Makatabang kay ni sila ang ato ang Sed Kogon Herbal Capsule. And alang sa katong mga kaigsunan po nato nga dunay mga sulabihan nga mga hinago nga mga klase nga mga trabaho, at timana ang imong kaugalingon mga igalag igsoon pinagi sa pagpahid sa mirakulong klase sa haplas ang ato ang Sed Liniment Oil. Ang kaniadtong naibga nato isip Sed Panyawan Liniment, mao na ni siya karon ang ato ang Sed Liniment Oil. Pangita lamang sa mga butika, gumikan kay kana siya mas gi-improve, mas gi-panindot, mas gi-pasayon ang absorption niini
and of course mas hinanaling kaayuhan gayud ang imong matagamtam. Bueno Sir Jan, murag wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat lang yapon ko nimo nga nagkauban kita niining atong tulumanon karon. Gumikan kay nasayod ako nga daghan na pud kayo nga makatulan kining atong mga kaigsunan ilabi na katong mga adulay mga pangutana mahitungod sa ilahang mas maayong paglawas. Sir Jan? Salamat kay Sir Rick no sa chance na makahatag ta og dugang nasab nga kay balo no sa atong mga tigpaminaw ug sa atong mga viewers. Padayon pagyapon sila sa pagsunod no o pagsubaybay ni atong programa aron nga aduna pa ubay-ubay pagyud ka mga kaibalo ang among i-share kaninyo din na kauban ang mga produkto sa Said Marketing. Alright. Sa atong mga kaigsunan diya karon nga dunay mga problema sa paglawas, timani karon ay mga igalang igsuon nga aniya na ang makatabang kanimo aron maprotektahan kanang imong kalawasan gamit ang produktong herbal nga ginama sa Said Marketing. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa Said Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa Said Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa Said Marketing, ang tigama ug tigapunapod sa Said Marketing products sama sa Said Panyawan Plus, Said Panyawan Garlic Capsule, Said Cogon Herbal Capsule ug ang Said Liniment Oil. Apil pa ang Said Celebrity Soaps, ang Said Celebrity Beauty Soap ug ang Said Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.